Sa labing uwahing kalambuan sa dagan sa atong panahon, gibantayan karon sa pag-asa ang low pressure area nga nimutang kini 1,260 kilometers east of sa northwest o northeast Basco, Batanes sa alas 3 kaganihang kadlawon. Ubos ra hinoon na ang kahigayunan nga mahimo kini usa ka bagyo samtang gipahibaw usab sa pag-asa Visayas nga northeasterly wind flow mao'y nagpasuwabi karon sa tibok Luzon ug Visayas sa mohatod kini sa mga panganuron ug hinay-hinay nga pag-uwan-uwan samtang alang sa maximum heat index forecast kung init factor makasinati ang central o western Visayas o 37 ngadto sa 39 degrees Celsius nga anaa sa extreme caution category nga posibleng mosangpot kini sa heat cramps o heat exhaustion. Alang sa labing uwahing detalye sa dagan sa panahon, bisitaha lang ang official website sa Pag-asa.